everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Anong dili sayon og dili dali? Ha, Mervin? Ang, pwede man niyang ipangontra na to ang atong pagdetain niya. Mausad. Di ba milyonarya man ko? Di ba di ay makapasayon sa kaso ang akong milyones? Ha, Mervin? Hala, oy. Kontrabida lagi ko paminahon at to ay. Kining, pwede masagid ang imong giingon. Magkapadali tuod sa kaso ang imong milyones. Ay na lang, oy. Oh. Ipapreso na lang to siya tulo ka buwan, patagam ba? Basta ikaw na bahala. Daghan na kayo tog sa atong babayhana. Bitaw, Oh, mo yun. may napatagmon gito. Oh, sige. Okay. Nausa ka, Irene? Erin? Nangluspad lagi ka? May gipamati ka? Nikalit maglain ang akong kuto-kuto. Excuse na ninyo ha. Uy, hala. Nabugnawan? Patay. Unsay patay? Haskag. Askag unsa? Haskag buntis siya. Unsa makay resulta? May lag nasayop ko. May lag dili siya buntis. Oh. Hello, Irene? Angel, Oh, sakto ka. 6 weeks na. butangi! Relax. Uy, nagkulong ko na imong kamot. Ay, bisan wa na to gi-expect. Pero, blessing sa baya na. Nya, sa may plano nimo. Wa ko mahibaw, Angel. Naglipog pa ko. Ipadayon lang na, uy. Ako'y ninang anak ni katawa na. Pamanahan anak kong milyones. Unsa? My God. Pero, ayaw pa na si mong gibati. Mas angay ka nga careful kayo. Karong panahon na. Dili angay mas stress si Irene. Pero, attorney, gusto kong makakita niya. Gusto kong... Nakasabot ko nimo. Pero dili ka gid angay nga magpada sa imong excitement. Oh, Sila ang hunahuna. Sila ang imong priority. happy mga ko, attorney. Pero, nag-uol siya ko kay... Di pa mo makapaduol nila. Sige lang, ampo lang. I-update lang sa niya, tika, unsa may kalambuan. O kung unsa may pwede nimo nga mabuhat. Okay, attorney. Salamat kayo, attorney. Hala no? Kalang to, anong radish. Pagilamian kay ka. Ngami man. Hala good, ikaw good. May nalasan ng radish imong gipangaan kaysa uling. Doon na biya ko na yung mga buntis nga mukhaon og uling. Ganahan sa kumukhaon og singkamas. Ha, puti ginayon niya na imong anak. Naitaw. Tanaw sa ako sa monitor ha. Oh, uy. Nagpa-deliver ka? Ha? Wa man. Rider lagi na. Sliced radish og singkamas? Sure ka? Nga wa ka mag-order ini? Wa lagi. Pero mag-order man ko nga na may daghan sa carbon. Pila raman si pagpanit og dili naman kinahanglang i-slice ba? Kisa din nagpa-deliver ni. Basig ikaw ra ha. Di, uy.
Honest, oo. Oh. Oh. Uy, lang. Naman di ay note, oh. Ha? For my wife and baby. Oh. Oh. Gi ka ning Ryan? Oh. Ilabay ni. Ayaw. Oh. Ano gud man sad? Naman kadagang radish og singkamas. Gwapo man tanawon gud. Naibog man ko. Oh. Kalami ini. Gipanatan man dayon. Ay, murag di gyud sakot sa utok sa buntis. Ay, di cute. Wa na lang ko malalis. Kay mahiubos unya. Sakto ra imong gibuhat. Pero makalagot mo gud naon. Ang tanang atraso atong tawhana, maabsuelto lang sa singkamas ug radish. Sabtan lang gud ang buntis. Ay, hambot lang oy. Pero bisag saon akong sabot. Di gyud ko kasabot ang sa tanan niya mga gipanulti. Murag nawa ang tanan. Ang kuwang na lang no, makikita siya itong kanahan nga Ryan. Bisag kaniya yung giingon nga magpalayo siya. Nawa, oy! Wa na hiskot. Ay, lisura, gisabton sa buntis. Kasabot ka ra unya. Na, di gyud ko kasabot ano eh. Kasabot ka ra unya kung ikaw na say mabuntis. Na! Si Bako! Na! Si Bako! Ka-cute kaysa kong pinanggaw eh. Pinasakap ang kilay. Asa sa kay gama no kung siya na'y mabuntis. Na, musamot gid siguro ka maldita. May imagine gid ako. Ay, igo ra kitang ko sa pag-imagine ini. Igo ra kita in taon. Magkakawas ka na, Rona. Salamat! Salamat, sir! Sunod na ako kay doon na ka pa'y pirmahan. Kung nag-WhatsApp nimo si Atty. Wa ka la isulti? Salamat. Si Angel ang angay nimo nga pasalamatan. Nga iyan na lang gi-withdraw ang kaso batok nimo. Magpasalamat ra unya ko niya. Wala kinahanglan nga magpakita ka pa niya. Ha? Ako rin mo padangat niya sa imong pasalamat. Tod, bisag nakagawas ka na, wala magpasabot nga libre ka na sa nga bubuhat og dili maayo. Kung ako nimo, magtarong ka na sa imong kinabuhi. Second chance ni nimo. Usba ng kinabuhi nimo. Likay na ang mga butang ug mga tao nga nakapaguba nimo. Kasabot ra ka? Nakasapot. Tuod, di na ako magdugay. Kay daghan pa kong atimanon. Gibayra na ng mga pagkaon. Kung di mo mahulot, pwede na mo i-take out. O, dawatan eh. 50,000 da. Gamit kay na sa imong pagsugod. Gamitan na. Good luck. 50,000? 50,000 ra? Bayad sa ilang pagpurofisyon ako? Bullshit sila. Ni-resign na di ang busit na Irene sa iyang gitrabahoan. Ugway palita ang iyang mga kauban kung nibalhin ba siya uwa. Dinilang ko dool sa mansyon mo pwesto. Manayming ko kung mugawas siya. Si Ryan! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.